mga pasayan yan, sa niya na sa yung half Filipino, half Filipinaan, tingaan kulog now. Part 2 na ni sa itong vlog, no? And kauban gyapon nako akong mega nga si Charlie Desamparado, anak ni Millie Boy Desamparado. This time, amo lang bisita ang Bohol Conservation Area diri sa Bilar, mga pasayan yan, no? Ganang kay ko diri mo bisita, mga pasayan yan, kay ma-make sure ko every time makakita ko mga tarsher. And take note lang, no, if ever mo bisita mo ani nga lugar, bawal magsaba-saba, then bawal mo gamit og mga camera nga na flash kay ma-distract ang ato mga pinalangga nga tarsher. O, diba? Cute kayo siya. And then, nagtambay mi diri sa man-made forest, mga pasayan yan, kung iyaan na suya siya mga nakitaan sa TikTok. So, mag-modeling po siya diri, mga pasayan yan, no? Good. Ay, mo pala, bikiat diri, mga pasayan yan, kay basin niya madumbulan mo. Pagkahuman na mga pasayan yan, sinani din mi sa Lubok River Cruise, no? Aron maniod to. So, murag mahal-mahal jud siya, mga pasayan yan, no? Kaya mong gibaryan diri, no? Tag 1,000 per head. Pero sulit na jud kaayo mo mabaryan nga 1,000 pesos, mga pasayan yan. Kay maayo jud kaayo sila mo abi-abi og mga bisita. Organized kayo sila diri, mga pasayan yan. And then nagaserve pud sila diri mga Filipino food, no? Mga comfort food siya. And okay naman pud ang lasa man, wala mo koy problema sa lasa. Pagkasabot ra jud mi, mga pasayan yan, nga mahal ay mong baryan diri, no? Kay you're paying for the experience. Dagan pud sila pasweldoan, and then dagan pud sila pakulo para mag-enjoy jud ka sa imong pagbisita diri sa Lubok River. And naapoy mag-serenade ninyo, no? Samtang gi-enjoy ninyo ang mga food. And of course, dili jud ka baryan nga makita jud nimo ang kaanyag sa Lubok River, mga pasayan yan. So if you're planning to visit Bohol, ayo jud mo kalimot nga apilon ni ang Lubok River Cruise sa inyong mga itinerary, kay for sure dili jud mo magmahay sa inyong experience dire. Aside sa maanindot nga view og lamian nga mga pagkaon, ilasad gipasundayag diri sa Lubok River Cruise, no, ang mga traditional folk dance diri sa Pilipinas. So pwede kaayo makigsayaw-sayaw ang atong mga bisita nila. Very good dyan ang Bohol sa ilang tourism campaign. So